kanya laki din. Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw matibagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawat am. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin dal aldaw ko. Karuwang pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wing gayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kas tadi lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Ket, kaano pa aya nagbalin na saya dayjay nga Antonia? Ket kanayon met ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dayjay nga Andrew. Hindi siya kawalan no. Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang nga tatada boyfriend na, kasyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktos napintas. Uray awan sibugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na. Nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay kumaking ka. Sa dino ay ati kaya mapapanan. Saludsodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisorap. Nasaya at matana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapanta nga raw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa kak unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak talaga! Day, magkabayan to niya, bigbigat nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na, naibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day? Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit?
Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya. Hoy, Antonia. Dinakman baga ni ti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka. Katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak Baak ka. Iso nga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaak talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa ang mga ibaga kaniya, kasaan akano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akakanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Anya laki din. Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakid din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka. Nag-date kami kinilando. Iji bahay na ba to? Intun umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbagpay kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko? Nakangisngisit mit ngarot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron, saan ko matasalsaludsudan no papananda kinilando inton Valentine's Day ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras, makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw day diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunakwak. Nasamsamag ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Wang agpay sa nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat. Jaklaki di itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando.
Anyat gadangam Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isuasaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala amala na ito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayat ay ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsama. Ang mga noon niya pa iti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay! Kamay! Lando! Una ka pukisak ng nakartip ko matan. Natipingan ni Timati Manimanikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo ti Shibar. Ay, sumad ka man dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Kasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko man yan. Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magaya man. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's. Kamsaan magayam. Ay, salpag kita. Kanya rin iram. Sanda na makapasyar ata kasta mo tinarami mo. Ay, una yan ay ati kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Shibar. Nagano kami ti mabalim mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka data iti ngagpaspasyar. At data niti o nagtibalay. Sa lang na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ang kantsawa mabaak. Kas kadawang kadik na dita nga ibagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gunggunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha?
San pa'y beshi? Sa sana mga minachismosa akas king na. Apay anya? Kat no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen beshi? Gunggunana ko nakngaron. Nakaamuan mo beshi, nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakajitiping na. Diyan mo. Ayun na yan, apay natipingan ka na. Di pala nakartib abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kaming awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abo tapnawanan na bate. Kasi man ilando, pangikugso, mayapo. Si kakit di mo't. Idadanos nakmot. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga, nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo, aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak, ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, katagoy uyaw kalata. Anya. Anya? Sapal ako matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.